Pebrero 23, 2023. Sa adlaw nga Huwebes. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudeyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ug miingon siya sa tanan, kun may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug mugsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Aduna ba'y makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.